Si Freddy Aguilar nasuroy sa mga idol. Aw syempre dala niyang sista kay mangantaman may mga idol. Iya kuno kong pasikatan karon kay maayo man ni siya mo kusko sa iyang sistang bungol. Unya mo kanta ni siya kinamang mga idol. Isang mabot niya buhay ko. Pasensya na mo mga idol kay medyo emosyonal gid si Bayramon. Hasta kong naminaw mura ko kahilakon. Ang buhay ko para yun siya. Si Bayramon nakatulon day tansan sa kulapo mga idol. Maong medyo sa tunado paminahon. Among gipagupuhan si Bayramon. Basin mo hit din yung kanta niyang solo album. Amo ni ibaligya sa mga buta og bungol. Makahilak gini sila maminaw ani in taon. Pandalan ko sa ganun pangyari sa buhay ko. Basta lang lingaw ni Peko. Uy hala, na-surprise ni mga idol. Naaday third eye si Bayramon. Nakakita di kuno siya multo. Uy hala, Manny Chris TV, naaday third eye si Bayramon. Mauday na siyang nag-uwang. Kana si Bayramon, naanay natin mahuwan. Nakakita nag mga laing nila lang. Tikbalang manananggal og aswang. Ha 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 ha. O palang mga barkada ko may ng tao. Basta di ka sa mga tao. Nagluha-luhagi na nga akong mata mga idol. Kaya ang kanta ni Bayramon, grabe ka meaningful. Gisamutan pa sa second voice na Isberhel, nga murag katapos ang singgit sa amang. Diyos ko. Ang tingog ni Bayramon ug ang sista mga idol, nag-ihay nagliko in town. Naipaingon sa Cebu nga naapoy paingon sa Mantalungon. Unya si Isberhel nga nag second voice, nibalik sa syudad mga idol kay wa kaw yun sa tingog ni Bayramon.